Maayong gabi guys no sa atong mga viewers diha. Karon ding adlaw guys, bag-otang na uli gikan sa atong trabaho niya. Samtang magpahuway ta, mag-shout out ta sa atong mga viewers diha. Maayong gabi sa tanan no, sa ato ang tanang mga viewers diha karon. Unya sa mga nag-view sa ato ang previous nga video guys, daghang kayong salamat sa inyo sa pag-view sa atong video no. Unya adlaw taron nga Biyernes guys, ugma di off ta niya. At ang isad guys no kay basig makalaag sa taugma, makasuroy-suroy ta sa gawas. Atang ilang gihapon ninyo atong mga video guys, okay? Kay musuroy ta ugma, boring man kay diri sa balay god niya, kinahanglan gid nga musuroy ta. Nya kuan lang ta guys no. Makapost ang mga video ug asa ta makalaag ani ugma. Makadiop man ta, pero aside pa na